Kadang sa atong salmo sa laray ni Melchizedek, ikaw pari sa laray in the order or in the line of Melchizedek. Kinsa man si Melchizedek? From the two words, Hebrew words. Wala, ang Milki is from Malak, king, and Tzedek is justice. So our God is a God of justice. When you say that God is a God of justice, there is peace. Kung saan magkabot sa kalinaw, ang ipangandoy sa mga tao, sa tao ang prinsipe sa kalinaw. And then tawag siya nga Emmanuel, ang God ang Ginoo-uban kanato. So nang-uban kanato sa pagdama, pagpabati sa tao nga madama sa tao nga Ginoo-uban kanila. Suma sa tagna ni propeta Isaías. So diha sa pagkatao, unya sugod si Jesus sa ministry, nitubo ang bata o nidako. Nagsugod siya pahigugma, nagsugod siya diha sa iyang serbisyo, pagpangalagad, pag-ayo sa pasakiton, ug tanan mga buhat nga maayo. Kay numdum ko sa ang Moses sa Deuteronomio nga sa iyang ingon sa katawhan nga masupilon, masupakon, ingon siya nga pagpili kamo, kamatayon o kinabuhi, kayuhan o katalagman. So gusto sa Dios pinagin Moses nga ang mapili sa mga tao ang maayo. Unya pagsulod ni Jesus, sa ebanghelyo nato, pagsulod ni Jesus sa sinagoga, as it was his habit according to St. Luke, nga iya naandan nga buhaton sulod sa sinagoga aron dito siya musangyaw kay wala may sakripisyo dito sa sinagoga, unli ang pagkat-on sa pulong sa Dios o ang sakripisyo halad sinunog tua sa templo matag kanang lungsod nga magkumpos og ng mga totoo composed of 10 families. It is equivalent to chapel, that is the synagogue nga naa diha magkatapok ug didto sa mga bright nga mga tao kanang mga Parisiyo nagikan sa mga kanang mga magtutudlo sa balaod gikan sa utong sa mga Parisiyo. Kini sila mo ni kanunay opponent sa Ginoo, nangita og sayop unsay buhaton ni Kristo labi na undi isyo on Sabat. Gahapon nakita sila sayop gihapon. Ano man ang nakita, instead of kinabuhi ang makahatag sa tinunan ay gutom sila, gikan sila sa pagsangyaw ba ni Jesus, ang nakita sa mga Parisiyo magtudlo sa balaod ang violasyon, pagsupak sa adlaw igupahulay. Unya karon gihapon silud si Jesus sa sinagoga, unya dunay tao dito nga kuyos og kamot. Nahibaw ta kung kuyos og kamot ang tao, di siya makapaningkamot. Kay ang atong kamot o man basic sa atong pagtrabaho, paningkamot sa panginabuhi. So kung kuyos, walay makaon ang tao. Unya dito, because Jesus represents the God of justice. Usaron dunay kalinaw ng tawhana nga naa siya makaon o maninawon siya yang kinabuhi iyang giayo. Unya indignant man, suko man si Jesus kay ang mga Parisiyo ang ilang gibuhat o paniid mangitag sayop dili unsa ang maayo kundi unsay sayop, because they are fault finders. Pareho nato ang sayop ra kita sa tao, ang kayuhan, ang maayos tao, di nato himduman. Ang dili nato makalimtan ang sayop sa tao. Niya, giayon ni Jesus. Samtang nagbukot-bukot ang mga Parisiyo, magtutulo sa balaod, ningon si Jesus, unsa may maayo? Ang pag-ayo ba o ang pagpatay? Kinabuhi ba o kamatayon? Iko kini sa kang Moises nga usa gusto ninyo kamatayon o kinabuhi. Of course, ang Ginoo gusto niya kitang tanan malipayon, gusto niya kitang tanan mabuhi. Gusto iyang giayo bisan pa man sa mga
iyang sa oposisyon sa iyang mga kontra. Padayon siya. He didn't give in and he didn't give up. Padayon siya sa iyang tahas sa pag-ayo sa masakiton aron ipamantala sa mga tao musa ipatindog niya ang maong tao nga kuiso kamot, the man with a withered hand, nga aron makita sa mga tao sulod sa sinaguga ang Ginoo mahigugmaon sa iyang katawhan. Unya sa atong pagpauli ay sa pamalandong kung makita kita sa balay unsa may maayo buhaton nato sa ang inyong membro sa pamilya nga sa lawayon. Unsa matang nga pamaagi, maayo ba kay o makadaot ba? For example, usa ka inahan niduol nako nga patambag siya padri unsa may buhaton sa anak bisag unsaon ako bunalan di man mo yung patuo papadlog man gihapon. Unya sige kung bunal kaniya matag adlaw. Sakpan ka sa kanang agent sa gobyerno may tungod sa bawsi, priso ka. Mapriso ka. Matod pa sa kanabang sa video. Mapriso ka. Unya, ako na siyang bunalan padri, paludhon at bangan sa altar sa asin, aron siya mo bago. Wa man gihapon padri. Yung ko nga, kanabang imong gibuhat, matarong ba? Kanabang imong gibuhat, disiplina sa imong anak, magkahatag, magkabaguhan sa tao, sa bata. Inay nga bago siya, magdumot siya. You gain animosity. Gikan sa anak. Busaon sa may labing maayo. Siguro, change your strategy. Pagdisiplina sa imong anak. Matarong ba na? Makaayo ba na? Is it life-giving? Sama ni Kristo. Ang ibuhat, ang makahatag kinabuhi ngadto sa tao nga kuyos og kamot. Sa matag gayon, matag adlaw nga makasugat kamo sa isig ka tao, unsa may mubuhaton kay si Jesus ang pagsimba, pagsulod sa sinagoga, di lang siya naghiusa agi in kanang similarity with the people na sa sinagoga, kundi walang siya magampo o magtudlo kundi tan-aw siya sa palibot. Munay panginhanglan. Kunya human anak kita diya panginhanglan iyang giayo. Ang makaayo kanila. Muna ang tubong sa Ginoo diya sa pagsulod sa sinagoga, pagsangyaw, pagampo o pagtan-aw sa palibot kung unsay angay buhaton o panginhanglan sa tao nga makita. Kanato ba sa pagsimba kutob ra bata sa pagpangayo. Di ba kita ang atong kasing-kasing, di ba makita ta sa atong pagampo kay murag ingon sa ebanghelyo mitunga sa bukid ug nagampo. Kung ita bukid as an image nga makalantaw ka sa palibot busa sa pagampo, makita ka unsay imong kahuyangan ug sa pagampo makita nimong palibot unsay panginahanglan. Muna importance of praying. Or makita ni mong galingon asa nakakaroon. Makita ni mong palibot unsa ang panginahanglan sa uban. Muna ang Ginoo siya the God of justice. Kung say justice, ang gusto niya kalinaw. Justisya kalinaw. Palihog manindog alang sa atong pag-ampo. Giluwas kita ni Kristo gikan sa makalaglag ang gahom sa lautan ug sa sala aron gawasdon kitang magtinabangay sa pagpakaylap sa maayong balita. Pangayo nato sa Dios kining maong grasya ug panalangin diha sa pag-ingon, langit no namong amahan, patalinghugi kami. Langit nun namong amahan, patalinghugi kami.